For today's video, excited na kay kuno kay for the first time magkita na dyan mo sa akong uyab. Sana all. So we are planning English man. Wow! Nga sa Mega Market kami magkita sa mag-atang taog sikat. Tartar na mga ka paritik atang. Excited ba? Char! Traffic. An eternity later. Basta ka na ta mga kaparenting agtaang. Duman ko no to siya dapit atong naay kuan basta pakaidiri kay sayo pa sa bunta. Yes. Duman ko no to siya diri mo ta mong sabot na magkita mi. Diri la ta latulat ang tagamay. A few inches later. Hapit na guys. Hapit na mo siya maabot. Hapit na siya mga kaparinting atang. Eventually. Labot kung jijimon ako suot. Para ko na siya guys. Mga kaparenting atang pasaka na siya. Maglakaw-lakaw sa ta. Maglakaw-lakaw sa ta di ay. Balinta ato kay daghang mga sakit sa eyes. A few moments later. Ito guys. Ito mga ka. Parenting atang. Ato na tao. Uli na tao. Uli na pa. So, isang malakasang shoutout nila sa may temporada na Visto Coning, Jenny Tabanao, Jandy Abelia, Wenelin Favorada, Regine Palarizan, Jeremy Isaac, Rena May Frelino, Jessamine Bardo, Rosvic Sebrin, and Shelly Pacolba. Bye-bye!